Nangahapay pa ang mga sagbot daplin sa kalsada sa Bangkas Heights, Toril District, Davao City nga resulta sa kusog nga banla sa tubig sa baha kagabii. Miagi sa creek ang baha ug milapaw dayon milahos sa kabalayan sa lugar. 15 ka individual kun 3 ka pamilya ang apektado. Apil sa gibaha ang barangay Bago Galera, Bago Aplaya ug Baliok. Halos isa ka subdivision ang naapektuhan jud kaning kaning Rosalina and Dika o Susana Homes. Walay namakwit nga residente mao nga wala magamit ang gitaganang evacuation center. Kutob tuhod ang lawom sa tubig baha. Wala sila naka-evacuate kaya di magiingon nga taas yung gayo. Di pala atong niaging tuig November 8 nga taas yung gayong tubig. So taga-tuhod lang silang panimalay. Lauman sab sa mga residenteng apektado nga naa sila'y madawat nga hidabang gikan sa lokal nga panggamhanan. Actually kana sila nanay-listing kanang maigo sa ba nanay-listing diri sa kuan sa si SWDO. Konforme na sa SWDO unsay mahatag nila sa napektuhan sa baha. Karong ting-ulan, 24/7 ang monitoring sa mga City Disaster Risk Reduction and Management Office aron makaresponde dayon og galing adunay baha. Wala pa ning baha nga kuan ato nang preventive. Sayo kita naghatag na mga advisory na ato nga bidarim si kapitan dinhi ato mga barangay disaster automatic na sila nga nag-implement sa atong advice for preventive evacuation. Kanunay ang pahimangno sa CDRRMO sa mga residente nga nagpuyo sa bahaunong lugar sa Davao nga mutuman dayon sa mando sa mga otoridad hilabi na sa preemptive evacuation. Nga kung maghatag og advisory ang CDRMO for preemptive evacuation nya amo lang ginapasa sa mga barangay dapat tumanon dahil na sa mga tao para walay maabot nga madisgrasya. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.